sa ikaunong kabulan sa pagmabdos ni Isabel, ipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Judea nga gikandag Nazareth. May mensahe siya sa usa ka batanong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga gikandag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Paglipay, ang Diyos naguban ug magpanalangin kanimo. Naglibong pag-ayo si Maria o naguna-una siya kung sa kahuban sa gisulti sa anghel kaniya. Ayaw kahadlok, Maria, kaya may kumutan ka, manangkon ug magsabak ka og batang lalaki. Nganlan mo siya Jesus, ug tawgon siya nga anak sa labing halangdon, ug maghari siya sa balay ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug ang iyang ginharian walay katapusan. Ulay man ako, unsaon man ako paghimo niini. Mukunsan kanimo ang Espiritu Santo, ug magpabilin ang gahom sa Dios ila kanimo. Ug ang bata nga imong sabak tawgon nga anak sa Dios. Sulugoon ako sa Dios. Matuman ang tadinikan ako ang imong gisulti. Si Jose usa ka matarong nga lalaki ug matinumanon sa balaod. Naguna-una siya nga makigulag kang Maria sa hilom samtang nagsabak si Maria sa lalang sa Espiritu Santo. Kay dili siya gusto mapakaulawan si Maria tungod kay tigulang na siya kaayo. Apa nagpakita ang anghel kaniya pinaagi sa dako. Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang sabak lalang sa Espiritu Santo. Kinigtanan na hitabo aron matuman ang isulti sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang ulay pagsabak ug mga anak ug batang lalaki ug tawgon siyang Emmanuel nga sa ato pa ang Dios human kanato. Sa pagbangon ni Jose, iyang gituman ang pagpangasawa ni Maria kay mao may isulti sa anghel kaniya. Ug gikuha niya si Maria ug nangadto sila sa balay ni Zacarias. Wala madugay, nangandam si Maria ug midali pag-adto sa kabungturan sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, miulpot sa kalipay ang bata sulod sa iyang tiyan. Maria! Ug unya, puno sa Espiritu Santo si Isabel, ug misulti sa mausog na tingog. Bulahan ka sa mga babae na tanan, ug bulahan usab ang bata nga imong gisabak. Nganong kang miduaw ka nako ang inahan sa akong Ginoo, kaysa papanumog ko gayon sa imong pangamusta, miulpot ang kalipay sa akong batang gisabak. Umingon si Maria. Nagandahig sa Ginoo ang akong kasing-kasing ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios na akong manuluwas. Ug mibuyo si Maria og mga tulo ka bulan kauban ni Isabel ug unya mipauli sa ila.